Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsoon ko diha ni Kristo maayong adlaw nga Domingo. Nining Santos nga Eucharistia, maghiusa kita sa pagpasalamat sa Santissima Trinidad ug atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug ang mga katuyuan sa atong mga sponsors ug benefactors ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Diyos nung matutudlo, ania kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa imong tulong. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, ni anata sa Domingo sa Santissima Trinidad, the Trinity Sunday. Ato nang nasaulog ang Domingo sa Pentecostes nga maoy nagtimaan nga adunay usa ka Dios ug tulo ka personas, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug niining maong kasaulogan gipahinumduman kita sa usa ka langitnong kahiusa nga maoy atong puy-an dinhi sa kalibutan ug padayon tang magampo niining maong kahiusa ug uban niining maong kahiusa mao ang kalinaw ug ang healing sa atong kalibutan. Labi na gyud maluwas na unta ta, mawagtang na unta kining pandemic nga atong giantos karon sa suod nas dugayng panahon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kristo
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Pagkakait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak, sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, karugoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatan ang pangamuyok. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Amahan. Amen, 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 Magampo kita. Dios nga Amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi, sa wala pa kamo mga tao, ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao, ug pangutana sa tibuok kalibutan, kun sukad, masukad, may dako bang butang nga nahitabo, ug ikabalita nga sama ni ini.
May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog ug buhi pa ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto, nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang og mga milagro. Busa, hibaw-in ninyo niining adlawa og itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit og sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod og kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlawa aron nga walay daotang mahitabo kaninyo og sa inyong mga anak ug mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ang nasod nga gipilit sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maani aunta kanamo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua ang maong Espiritu
maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko, makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang mag-isig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila, Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kanang maglakaw tas usa ka lugar nga daghan kaayong peligro, nya watay kuyog, murag kulbaan gid ta. Labi na gyud karong panahon nga tig-COVID, nya wa pa gyud kay kuyog, kulba kayo. Mao na ang Ginoo niingon siya, hinumdumi kini, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa kahangturan. Kining Santissima Trinidad, nagkuyog gini sila mga igsuon, didto pas langit, hangtod din hisyuta, hangtod sa mga buhat sa Ginoo sa tibuok kalibutan, ug hangtod sad sa pagpasakit, pagpakamatay, ug pagkabanhaw ni Kristo. Hangtod na gyud niabot ang Pentecostes, diin ang mga tinun-an, wa lang sila magsige nagsunod ni Hesus, nahimo pagid sila nga liwat ni Hesus. So ang tanan nga mga tao nga mituo nya misunod, nahimong liwat ni Hesus. Ambot ka taron dinhi og liwat bata ni Hesus.
Kumusta man mo ron? Liwat mong Hesus? O liwat-liwat lang? Unsa may makapaliwat nato ni Hesus? Ang pagkahiusa sad nato ngadto sa Amahan, pinaagi sa gahom sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kasagaran nato, murabag ang atong hunahuna usahay, murag layo ta sa Ginoo. Makaingon ta nga, murabag ang Ginoo na diha, ang yawa di adiri, nya ni atas tunga-tunga. Nya moingon dayon ta, ang maningkamot lang ko nga mosunod sa Ginoo. Nya moingon sa ta, maningkamot lang sad ko nga mulikay ko si yawa. Murabag kita gatrabaho ta nga kita ra gyud. Pero sa tinud-an ay wa gid tay mahimo nga maayo kun wa ang Ginoo. Sa laktod pagkasulti, sama ni Hesus pag-anhin niya sa kalibutan, niingon siya, wa ko'y gibuhat nga dili kabubuton sa akong Amahan. Ang tanan akong gisulti, tanan akong gibuhat, iya sa Amahan. Nanglitan, karon din gasulti ko. Kinsa may gasulti karon? Kinsa man? Si Padre Siano. Ang kinsa gasulti. Pero, bungas pagtuo, kung wa pa musuod na ako ang Espiritu Santo, ug musulti din hinako, wa gyud ko rin mahimo. Amang rako, blanco. Na naman, diri sa unang pagbasa, gisgutan diri ang buhat sa Ginoo. Matod pa ni Moises, pangita ko mo Ginoong nakabuhat aning mga butanga. Pasabot, taliwa sa kaulipnan sa Ehipto, o dito sa Ehipto, ang Ginoo kuyog nila. Nya, gipakita nga giluwas sila sa Ginoo, gipagawas sila gikan sa kaulipnan atong nasura, nya gihimuan sila dagko kayong mga milagro, hangtod na gyud nagpakita ang Ginoo matud pa ni Moises diha ni atong taliwa sa kalayo, ug mibuntog sa tanan nilang mga kaaway, nga wa sila maggamit bisan espada. Kini mo ni ang pagmatuod nga ang Ginoo ni uban nila atong ilang journey padung sa Promised Land. Katong 40 ka tuig nga didto sila sa disyerto, wa gyud ikatanom, sige lang sila glakaw, pero gi-providean sila pagkaon, providean sila og tubig nga mainom sa kadaghan nila 40 ka tuig. Unsa man ni siya? Buot pa matud-an ni Moises nga ang Ginoo kuyog nato. Nya kay sila ni biya man sila sa ilang yuta nga murag ilang gidepindihan dito sa Ehipto, kay nituo sila sa giingon ni Moises nga dunay yutang gisaad, ang Ginoo mipakita sa iyang talagsaong presensya didto nila. Wa sila pasagdi, nakabuhat sila dagko kay mga butang, hangtod yun nga nahimo silang inila nga nasod, gikahadlukan nga nasod, labi na gyud tong paghari na ni Hari David. Grabe na gyud kaayong kasikat nila. Diha man Ginoo, kuyog man. Muna ka na mga tao bitaw nga mukuyog Diyos Ginoo, musikat gyud. Tanawas Mother Teresa nga ni kuyog sa Ginoo. Sikat wa. Sikat kayo eh. Ni kuyog sad si San Roque, so kuyog sa Ginoo. Ni sikat wa. Porte sikata ang tod karon. San Isidro Labrador, daro-daro lang, pero kuyog sa Ginoo. Ni sikat wa. Porte sikata. San Pedro Kalungsod, katikista lang. Pabangkaw-bangkaw las lawas, kuyog sa Ginoo. Ni sikat wa. Ni sikat oy. Sikat gapon. San Lorenzo Ruiz, patorture lang dito Japan, kuyog sa Ginoo. Sikat wa. Daghang ang nisikat. Si St. Therese of the Child Jesus, patibi-tibi lang. Pero kuyog yapong Ginoo. Nisikat wa. Sikat yapon. Kamo, nisikat wa. Ano man. Wa man mo kuyog sa Ginoo. Dahil daghang ang nisikat karon nga wa mo kuyog sa Ginoo, pero ang resulta makita nato dili maayo ang resulta. Muna ang gihisgutan ni Moises sa unang pagbasa, ang mga maayong buhat sa Ginoo, katingalahang buhat unya maayo. Karon naa man sa nisikat karon
Ang kanading nag-imbento anang nuclear weapons, ni anang atong satellites, niining atong cellphones, niining computer, niining mga nag-imbento aning niya mga vaccine, nag-imbento sa virus, nag-imbento anang naang mga para ipatay sa mga bata sud sa tiyan, sa abortion, kanang mga pills, kanang nag-imbento anang mga saong pag-opera nga ang babay mahimong laki, ang laki mahimong babay, ang pari mahimong madre. Saon na. O ana, kisay ga-imbento ana, sikat sa sila. Pero more on destroying the life and the world ang ilang epekto kaysa building the world and preserving life. Pero ang Ginoo, kung kuyog nato, musikat ta tungod sa pagkuyog sa Ginoo. Karon pag-abot ni Kristo, ang ikaduhang persona, diri sa atong ebanghelyo, gipakita niya dinhi nga gusto di niya nga mahimutang tinun-an kitang tanan. Isa panglakaw mo, himua nga akong mga tinun-an ang tanang tao sa tibok kalibutan. Bunyagi sila. Himuong tinun-an. Kana bitaw karong mga tinun-an karon, module na may gamit no. Ana. Ya unsa na sa karoy tinun-an ni Kristo, module sad. Posible sad. Online sad no, online. Ako bitaw daghan na kay maminaw sa online. Unya, dayon, Pader, salamat jud kaayo sa COVID kay nailhan jud kanamo sa online. Nakomentag din ala ni mohunong ang COVID no. Pero dili na mao. Ang tinun-an di ay kanabang mahimot ang liwat ni Kristo. Kamaong musangyaw, kamaong mualagad, kamaong muhigugma, kamaong magpakamatay para sa iyang gihigugma. Labi na Diyos mga kaaway. Kining maong mga quality sa tao, mao kini ang disipulo ni Kristo. Kinsa man ang mulig-o nato, nining maong kinabuhi, ang makapahimo natong liwat ni Kristo o iyang tinun-an nga kamaunang mag-antos, kamaunang muhigugma, magpakamatay sa gihigugma, mao ang Espiritu Santo. Muna si San Pablo sa ikaduhang pagbasa niingon siya, kung kita musunod sa Espiritu Santo, mahimo dayon tang mga anak sa Dios. Nya ang mahimong anak sa Dios liwat na ni Kristo. Ug katong akong gipanghisgutan nga nisikat nga mga santos, naliwat ni Kristo kay nagsunod o gitudluan sa Espiritu Santo. Nga igsuon, ang paghimo di ay sa tanang tao nga mga tinun-an ni Kristo, mao ang pagdala sa Espiritu sa Dios ngadto kanila. Ug ang pagdala niini atong mahimo pinaagi sa atong pagtuman sa sugo ni Kristo nga paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Inigtakod na sa Espiritu Santo ang tao nga matakdan mahimong anak sa Dios liwat ni Kristo. Karon, assignment nato. Sulay kuno ninyo patakod ang Espiritu Santo kamong mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Unsaon man, higugmaa sila nya pagpakamatay para nila. Tanawa, di manindot kay na sila naong, inig kamatay ninyo, magsige naghilak. Dili pa kamatay nga physical, you know? Kung dili, kana alam bitang di na lang ka magyaw-yaw, imo lang silang padulan, nya ingnon nimo ang Espiritu Santo, Holy Spirit, puyo diri nako, nya ako ning sikitan ng akong anak nga buangon kayo. Nya danagin lang ni siya sa imong kahayag. Ikaw asawa, gusto nimong patakdan imong bana sa kinabuhi ni Kristo, dadang Espiritu Santo nya sikiti ang imong bana. Bahala nagunsa na kabati og naong natanawon, sikiti raguna, painitig maayo ba? Mura ba ka ng puthaw nga giduol ni muskayo? Mag-anam og kainit. Mausab ra na. Di na ka kinahanglang mo effort pa diya. Ang pare, sikiti. Mahimo sa na siyang buutan. Nya kanang mga asawa, nga sigyaw-yaw, kamo mga bana. Ingnang Espiritu Santo, sod sa kong kasing-kasing una-una, nya dadon ti ka ngadto sa kong asawa. Sikit lang, ayon lang pagtabi diya. Igabot ito, sige kag paminaw siyang yaw-yaw, tanawa, di ba muhilom na? Nya na Espiritu Santo, tabok na sad ngadto siyang kasing-kasing. Ig tabok, buong lang ka nga, sige na naghapuhap nimo.
Mao na ang resulta, daghan kayong bunyagas pari. Sa ato pa, ning lambo ang kinabuhi, wa mamatay ang kinabuhi. Ingon ani ang Espiritu Santo, siya mo'y mulihok ani. Di na tamingon pagkalisod sondo ni Kristo na ay Espiritu Santo. Ayog kalimot ana. Siya mo'y mugligon, siya maghatag nato sa tanang gahom. Busa karon sa atong pagpadayon ining misa, atong hinumduman ang misyon manglakaw ta. Atong ipatakod ang Espiritu Santo. Dili na kinahanglang mo effort tag maayo, musikit lang ta sa atong gihigugma. Igo na ang atong presensya diha uban kanila. Musunod ra ang ubang mga butang giniyahan sa Espiritu Santo. Og dinhi na ang trabaho sa Holy Trinity. Ang Amahan mupangga sa iyang binuhat, ang Ginoong Hesus muluwas sa iyang gibuhat, ginamit ang mga giniyahan sa Espiritu Santo. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay og gilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan diha sa Espiritu Santo, pinaagi ni Kristo iyang bugtong anak, ug sa matag pangamuyo kita moingon, Santissima Trinidad, luwasak kami. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga niining tuig sa Miseo Adjentes, ang tibuok simbahan ug ang mga pangulo niini magsangyaw unta sa maayong balita ug magpaila sa atong Dios, ang Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang mga nagdumala sa gobyerno makakatununta sa kinaiya sa Santissima Trinidad, ang hingpit nga kahiusa o pagkapatas sa matag usa diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang walay kinutubang gugma sa Santissima Trinidad, magdalang kanato ngadto sa tunhay nga pag-inambitay o panig-igsuunay. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga pinaagi sa balsamo sa Espiritu Santo, ayuhon unta sa Amahan ang mga sakit sa katawhan, ilabi na ang sakit sa kalag, sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasak kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Tupilo kamomot,
Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwas sa kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit na unta sa hingpit nga kahiusahan sa himaya sa Santissima Trinidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwas sa kami. Mga liyo po kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Dios, nga Santissima Trinidad, luwasa ang imong mga binuhat ug santusa ang imong giluwas pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ako karon nagpatawag
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi niini, himua kami nga tunhay, gayod nga gasa alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, mo'y usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa sa persona kundili sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kay ang gituhuan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mauusab ang gituhuan namo mahitungod sa imong anak ug sa way kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod nga way kinutubang pagkadiyos, simbaho namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kiruben ug mga serapin, nga sa way hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o biyutan sa imong himaya. O sana sa dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O sana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon namo niining pan, ug matag-inom gikan sa kalis. Nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Hangtod nga ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibo nga nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagaygon ang imong ngalan,
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Cordero sa Diyos mananagawag sa sala sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
makaayo unta namo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat niining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mga Madres and Daughters of St. Paul, ako mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagtabang aron atong mahatod sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay kining santos nga Eucharistia pinaagi sa telebisyon. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Crescenciano Obod, ang Parish Priest sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan, Cebu. Sa atong mga lectors, choir ug technical crew, daghang salamat. Og nining bahina gusto kong ipahibalo nga sa umaabot nga pipila ka Domingo atong himuon ang virtual pilgrimage sa mga nagkalain-laing pilgrim churches sa dakbayan sa Sugbo. Kini among halad alang ni atong dili pa maka bisita sa simbahan tungod lagi niining pandemya nga atong giatubang karon. Amo pa kining gipangandaman at ang ipalihog ang dugang mga pahibalo sa umaabot nga Domingo. Daghang salamat. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kahiusa. Magkahiusa lang ta kung maliwata ni Kristo. Mahimo ta niyang tinunan. Unsaon paghimo, pasudlo nato ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi ug ipaambit sa uban. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.